Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsi nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to John chapter 3 verse 7. Ang giingon dinhi: ayaw og katingala nga akong giingon kanimo, kinahanglang matawo ka pag-usab. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kung atong sudungon ang kahimtang karon sa kalibutan mga kaigsunan, makaingon gyud ta nga nagkagrabe ang atong kapanahunan karon morally. Nagkadautan ang atong katilingban ug ang mga katawhan nangita gayud og solusyon in order to address the crisis of our time. Ug daghan kayong mga tawo nga didto sila mutan-aw sa politics para makaangkon og kasulbaran, didto pud sila musalig sa edukasyon, adunay pipila nga musalig sa psychology, adunay pipila nga musalig sa sociology. Tungod kay nagtuo sila mga kaigsunan nga kung ilang mabag-o ang palibot, ang environment, ma-improve nila ang kondisyon sa kinabuhi sa tawo ug masulbad nila ang mga problema niining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan ang problema mga kaigsunan is that ang diagnosis sa tawo mahitungod sa iyang kahimtang dili gayud insakto. Gumikan kay gusto niyang tambalan ang mga simptoma pero gibaliwala niya ang tinuod nga sakit sa atong kinabuhi, ang tinuod nga sakit sa kahimtang sa mga katawhan niining kalibutana. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang nagtangtang sa tanang taphaw nga pagtan-aw sa kahimtang sa tawo. Gibuhat kini sa atong Ginoo pinaagi sa atong teksto nga atong pamalandungan niining taknaa. Wala nagtanyag ang atong Ginoo og bag-ong pilosopiya, wala siya nagsugyot og bag-ong programa sa politika, wala pud siya naghatag kanato og lista aron ma-improve ang atong moral. Sa atong teksto karon mga kaigsunan, ang kaistorya sa atong Ginoong Hesukristo usa ka relihiyoso nga tawo, usa ka edukado nga tawo ug sikat sa iyang kapanahunan. Ug unsa man ang gisugyot sa Ginoo kang Nicodemo, usa ka edukado nga tawo. Ang iyang gisugyot mao kini: ayaw og katingala nga akong giingon kanimo, kinahanglang matawo ka pag-usab. Unsa ka ang naa sa imong hunahuna higala no? Nga imong nadunggan kining sugyot sa atong Ginoong Hesukristo? Imo ba kining gihunahunaan og duro kining giingon sa Ginoo nga you must be born again? Kinahanglang matawo ka pag-usab. Or susama ka sa majority sa mga tao niining kalibutan nga wala gyud sila'y pakabana mahitungod sa ilang eternidad mga kaigsunan. Ang atong pag-ampo is that gamiton sa Ginoo kining pamalandong sa pulong niya niining taknaa aron mahigmata ang matag usa ug ato nang tagdon ang kahimtang sa atong kalag gumikan kay sa madugay man or sa madali. Muatubang kita sa Ginoo sa adlaw sa atong kamatayon ug sa adlaw sa iyang pagbalik ug manubag kita kung unsa ang matang sa kinabuhi nga atong gikinabuhi niining kalibutana. Ang giingon sa Biblia, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment.
gitakda alang sa tanan ang mamatay sa makausa lamang ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Busa higala kinahanglan nga ato gayud kining tagdon kini nga kamatuorana. Gumikan kay gikan kini mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Ginoo kang Nicodemo ug mauman usab kini ang iyang gisulti sa matag usa kanato, ayaw og katingala nga akong giingon kanimo, kinahanglang matawo ka pag-usab. You must be born again. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa ug hinaot nga tabangan kita sa atong Ginoo sa atong pagpadayon. Mudangat na kita sa unang punto. Kinsa man ang giistoryahan sa Ginoo niining iyang statement nga you must be born again. Kinahanglang matawo ka pag-usab. Ako nang gihatag kaganina ang tubag, ang atong Ginoo ang iyang kaistorya niining taknaa si Nicodemos. Now, kinahanglang dili nato kalimtan kung kinsa si Nicodemos. Usa siya ka pangulo sa mga Hudiyo. Usa siya ka magtutudlo sa Israel. Usa siya ka pariseyo, pari siya mga kaigsunan. So sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan, kini si Nicodemos usa ka tawo nga adunay dako kayong integridad sa ilang katilingban, usa ka intellectual giant, usa ka relihiyoso nga tawo nga naghatag sa iyang oras, sa iyang salapi ug sa iyang kinabuhi alang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung adunay tawo nga makaingon kita nga makasulod sa langit pinaagi sa iyang pagpaningkamot, pinaagi sa iyang merito, si Nicodemos nakadto mga kaigsunan. Apan ang Ginoo miingon kaniya, do not marvel when I say unto you, you must be born again. Kinahanglang matawo ka pag-usab. Ug ang gisulti sa Ginoo kang Nicodemo, mauusab ang iyang gisulti sa tanang mga tawo niining kalibutana, lalaki, babayi, bata, tigulang nga nagkinabuhi niining kalibutana. Ang usa ka tawo pwede di ay nga buutan kaayo sa mata sa katilingban. Pwede di ay nga taas kaayo ang iyang moral, ang iyang kinaiya atubangan sa mga tawo, wala gayoy mantsa. Posible di ay nga usa ka tawo mapailubon kaayo, honest kaayo, manggihinatagon ug maayo kaayo ang kinaiya. Posible gani nga siya relihiyoso kaayo, kanunay nagatambong sa Bible study, kanunay nagasimba, kanunay nagabasa sa iyang Biblia, ug nagahatag alang sa pagpakuyanap sa ebanghelyo, nagahatag sa iyang salapi, nagakontribute aron mukuyanap ang ebanghelyo niining kalibutana, ug posible usab mga kaigsunan nga kuyog siya kanunay sa mga buutan kaayo nga tawo, mga relihiyoso kaayo nga tawo, posible usab nga miyembro siya sa usa ka ligdong nga Bible-believing church. Apan kinahanglang masabtan nimo higala nga kining tanan dili kini ang makapahilangit sa tawo, dili kini ang makaluwas sa iyang kalag, dili kini ang makapuli sa grasya sa kaluwasan nga nagdangat sa bag-o nga kasing-kasing. Matod pa ni John Owen mga kaigsunan, usa ka sikat nga author ni adtong ika-18 nga siglo, ang iyang giingon, kung ang mga tawo wala matawo pag-usab, dili sila Kristohanon. Bisan pa og magpakaaron ingnon sila tungod kay ang pagkatawo pag-usab mao ang pinakakinabuhi og kalag sa Kristyanismo. Posible di ay nga maayuhon kayo ang usa ka tawo, relihiyoso kayo siya sa ngatanan, pero zero contribution kini alang sa kaluwasan mga kaigsunan. Ang atong Ginoo ug manluluwas nakig-istorya sa tanang mga katawhan niining kalibutana, moral man or immoral, edukado man or illiterate, relihiyoso man or irihis, ang atong Ginoo nagaingon ayaw og katingala, kinahanglang matawo ka pag-usab. You must be born again. Bata ka man, tiguang ka man, batanon ka man, kusgan ka pa, ang giingon sa Ginoo kanimo karon higala kinahanglang matawo ka pag-usab. Senior citizen ka na ba karon higala? Nga mura og naa na gyud sa borderline? Ang giingon sa Ginoo kanimo karon kinahanglan nga matawo ka pag-usab. You must be born again. And this leads us to the second point of our meditation at this moment. Unsa man ang kinaiyahan niini nga kabag-uhan?
Unsa man kini nga matang sa kabaguhan, kinahanglan nga mahimo kining tataw sa matag usa kanato gumikan kay ang yawa mga kaigsunan mahilig og produce og mini counterfeit nga kabaguhan. But the change nga atong gihisgutan niining taknaa mao ang kabaguhan nga pagpanglihok sa balaang espiritu. Ang bag-ong pagkatawo mga kaigsunan dili kini kabaguhan lamang sa panggawas. Ang bag-ong pagkatawo kining born again usa kini kakabag-uhan sa kinasuluran. Dili kini kabag-uhan sa panggawas nga buhat lamang or change of conduct. Usa kini kakabag-uhan sa kinaiyahan, change of nature. Dili kini kabag-uhan sa pagtuo or opinyon, usa kini ka kabag-uhan sa kasing-kasing. Ang una natong pagkatawo niining kalibutana, naghimo ka natong rational creature. Ang pasabot niining rational creature, aduna kitay pangisip, aduna kitay paminsar. Sa atong ikaduha nga pagkatawo kining born again na tawo pag-usab, nahimo kitang espiritual nga mga binuhat. Ang unang pagkatawo nato mo'y naghatag kanato og kahigayunan nga magkinabuhi nining kalibutana. Apan ang ikaduhang pagkatawo, the second birth, born again, mao ang naghatag kanato og kahigayunan nga magkinabuhi kita sa langit uban sa atong Ginoo. And this is a far better world. Adunay duha ka paglarawan nga atong mabasa sa Biblia aron masabtan nato kining born again or bag-o nga pagkatawo or bag-o nga kasing-kasing. Ang una nga pagpasabot sa Biblia kanato is kining new creation, bag-ong binuhat. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 10, kay kita iyang mga binuhat gibuhat diha kang Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga kinahanglan natong pagalaktan. Ephesians chapter 2 verse 10. And once again, kung atong basahon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 17, mao kini ang giingon, kung si bisan kinsa anaa diha kang Kristo, bag-o siyang binuhat. Ang daang mga butang milabay na, tanawa ang tanang mga butang nahimong bag-o. So mao kini ang unang pagpasabot mahitungod sa born again or pagkatawo pag-usab sumala sa Biblia. Usa kini ka bag-ong binuhat. Ang tawo nga na born again, nahimo siyang bag-ong binuhat kay gihatagan siya sa Ginoo og bag-o nga kasing-kasing. Gitangtang sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga bato, gipulihan og kasing-kasing nga unod. Ug ang balang espiritu nagpuyo na diha kaniya aron siya mahimong mainampingon nga maglakaw sumala sa balaod sa Dios. Ang ikaduha nga pagpasabot sa Biblia kanato mahitungod sa born again or pagkatawo pag-usab kining gitawag og spiritual resurrection. Nabanhaw pag-usab spiritually. Ang giingon sa John chapter 5 verse 25, ang giingon dinhi, sa pagkatinuod ang takna nagsingabot ug karon ania na dinhi nga ang mga patay makadungog sa tingog sa anak sa Dios ug sila nga makadungog mabuhi. Unsa man kining patay? Patay diha sa kalag, patay diha sa espiritu. Ang mga makasasala nga wala pa diha kang Kristo, dili pa magtotoo, patay pa ang ilang kalag. Gihigugma nila ang sala ug nagkinabuhi sila sa sala. Kung ang usa ka tawo maborn again, buot pasabot pagpanglihok kini sa balang espiritu, ang iyang patay nga kalag mabuhi, mao nga aduna na siya'y bag-ong pagkatawo, aduna na siya'y bag-ong kasing-kasing. Aduna nay bag-ong direksyon ang iyang kinabuhi niining kalibutana. Sa una, gianod-anod siya sa mga balod sa sala, apan karon nagasunod na siya sa atong buhi nga Dios. Matud pa ni Charles Spurgeon ang iyang giingon, ang pagkatawo pag-usab usa ka kabag-uhan nga mailhan pinaagi sa mga bunga niini. Usa kini kahingpit nga pagbalhin sa direksyon sa tawo, usa kini ka pagpatay sa daang kinabuhi ug pagpukaw sa bag-ong kinabuhi. Usa kini ka kinatibuk ang pagbag-o sa kinaiyahan sa tawo. Mao gani nga giingon ni Pablo, if anyone is in Christ, he is a new creation. Bag-o na siyang binuhat. Kung ang balaang espiritu magpanglihok niini nga milagro sa kinabuhi sa usa ka tawo,
Ang bunga niini mga kaigsuunan, transformation, kabag-uhan sa iyang tibuok nga pagkatawo, sa iyang tibuok nga kalag. Ang iyang pananaw ug panabot sa kahimtang niining kalibutana, wala na nabutahan sa sala. Dili na siya matarong sa kaugalingon niyang pananaw. Lain na usab ang iyang pananaw mahitungod sa sala. Nakita na niya kini nga dulumtanan at tubangan sa Dios. Ug iya nang gitinguha ang pagkabalaan, na usab ang iyang pagtagad sa balaod sa Ginoo ug sa ebanghelyo. Nga kaniadto iyang gidumtan ang balaod sa Ginoo ug dili siya ganahan sa ebanghelyo, apan karon mga kaigsuunan, aduna na siya'y pagtagad sa balaod sa Ginoo. Iya na kining gitamod sa iyang kinabuhi ug siya nagasalig lamang kang Kristo, ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Nausab na pod ang iyang pagtan-aw kang Kristo. Si Kristo mura lang og istorya or sugilanon kaniadto, apan karon Dios na niya, agalo na niya. Ang iyang pagbati na usab na pod. Sa una nahigugma siya sa kalibutan ug nagdumot siya sa pagdumala sa Ginoo, apan karon iya nang gidumtan ang sala. Nagtinguha na siya nga magkinabuhing balaan ug iyang gitalikda na ang sala ug nagasunod na siya sa atong manluluwas. Ang iyang tinguha, mga kahilayan ra kaniadto, apan karon iya nang gitinguha nga makauban niya sa tanang higayon ang atong Ginoong Hesukristo. Kung ikaw tinuod nga born again higala, na tawo pag-usab pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, lahi na ang dagan sa imong kinabuhi. Lahi na usab ang pagtan-aw nimo sa imong palibot. Mubasa na ikaw sa Biblia nga adunay bag-ong mga mata. Imo nang natilawan ang katamis sa mga butang nga iya sa Dios, nga kaniadto wala gyud kay pagbati ug wala gyud kay pakabana. Now kinahanglan natong masabtan nga kining kabag-uhan, kining pagkahimong born again or natawo pag-usab, dili man nato kini mabantayan dayon sa sinugdanan mga kaigsunan. Dili nato kini mabantayan dayon, pero mamatikdan na lang nato kini pinaagi sa mga epekto. Most of the time murag mikalit lag santop sa atong hunahuna ang Ginoo. Unya matamna na og tinguha ang atong kasing-kasing nga mudangop sa Ginoo. Unya ato na lang mamatikdan nga nagaampo na kita sa Ginoo. Unya nahadlok na kita mahitungod sa kahimtang sa atong kalag. Aduna na struggle inwardly. And then nadungga nato ang ebanghelyo, and then giablihan sa balang espiritu ang atong kasing-kasing hunahuna ug naghinulsol kita sa atong sala ug misalig lamang kang Kristo, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Unya adunay kalipay ug kalinaw nga atong natagamtaman. Most of the time dili nato kini matrace kini nga kasinatian, pero mamatikdan na lang nato kini pinaagi sa epekto ug bunga niini. Mao kini but pasabot sa born again mga kaigsuunan. Karon ikatulong punto, kinahanglan bagyod nga ma-born again tang tanan or matawo pag-usab. Ang tubag dakong oo. Ang Ginoo na mismo ang nag-ingon kinahanglang matawo ka pag-usab. Gigamit sa Ginoo ang English word nga must. You must be born again. Kinahanglan gayod nga matawo ka pag-usab. Kay nga naman, kini tungod kay atubangan sa Ginoo mga kaigsunan, ikaw patay diha sa sala. Makasasala ikaw, makasasala ang tanang mga katawhan. By nature mga kaigsunan, hugaw kayo kita. Dili lang kay masakiton kita spiritually, patay kita diha sa atong kalapasan, diha sa atong kasalanan. And we are fundamentally disqualified para sa presensya sa atong Ginoo. Dili nato makita ang katahom sa mga balaang butang, sa mga langitnon nga butang. In fact, wala kitay gana alang sa Ginoo. Wala kitay gana sa mga espirituhanon nga butang. Wala kitay gana sa pulong sa Ginoo. Mao kana ang tinuod mga kaigsunan. Ug nagtuo ako nga masabta nato kini pinaagi sa usa ka illustration. For example, adunay isda nga himsog kaayo sa ilalom sa katubigan. Unya imong dakpon, unya imong ibutang sa mala nga yuta, bisan pag nindot kayo, daghang mga bulak, daghang mga tanom. Pero gumikan kay dili gayud kinaiyahan sa isda nga mabuhi sa mala, bisan pag nindot ang kahimtang sa palibot, kanang isdaa magluya, kanang isdaa mamatay.
Gumikan kay ang iyang kinaiyahan dili gayod alang sa pangmala nga palibot. Ug maingon man usab kun imong dakpon ang langgam unya imong dadon ilalom sa katubigan, dili na makaginhawa, mamatay ka na. Gumikan kay ang iyang kinaiyahan dili pang tubig kundili pangmala nga yuta or ibabaw sa kahoy or pangkawanangan. Higala mao kini ang kondisyon sa tawo nga wala pa matawo pag-usab, wala pa ma-born again. Anaa pa siya sa iyang daang pagkatawo. Nahigugma pa siya sa sala ug nagdumot pa siya sa balaod sa Dios, nagdumot pa siya sa Ginoo. Kung imong ibutang kanang tawhana nga wala gayoy kasing-kasing alang sa Ginoo, walay kasing-kasing alang sa pulong sa Ginoo, sa pagsimba sa Ginoo, sa mga katawhan sa Ginoo. Kung imong ibutang kanang tawhana sa tunga-tunga sa langit kauban sa mga katawhan sa Ginoo ug sa Ginoo mismo, dili gayod ganahan kanang tawhana. Maghuot gayod ang iyang dughan. Unya gusto siya nga muikyas dayon gikan sa langit kay di siya ganahan sa Ginoo. Mahimong miserable ang iyang pamati, mga kaigsuunan. Dili siya ganahan sa kaaniyag sa Ginoo, sa kaambong sa Ginoo. Busa, kung maluwas ang usa ka tawo, kinahanglang matawo siya pag-usab. Kinahanglang mabag-o ang iyang kasing-kasing. Ug walay tawo nga makapabag-o sa atong kasing-kasing kundili ang balaang espiritu lamang. Matod pa ni Richard Baxter, ang langit dili langit alang sa kalag nga wala mabag-o, tungod kay ang tiunay nga kabag-uhan sa kasing-kasing kinahanglang mauna kaysa kabag-uhan sa dapit. Kung dili ikaw makabaton og bag-ong pagkatawo higala, kung dili ka ma-born again, wala kay gahom ug wala kay appetite, wala kay gana alang sa pagsimba sa Ginoo, alang sa presensya sa Ginoo ug alang sa Ginoo mismo. You must be born again. Karon alang sa mga isig ka magtotoo, kung ikaw anak sa Dios niining taknaa, kung kini nga milagro sa bag-ong pagkatawo na hitabo na kanimo, unsa may tubag sa imong kasing-kasing, paglakaw diha sa pagka mapainobsanon, hinumdumi nga wala nimo gipakatawo ang imong kaugalingon pag-usab. Wala nimo gibag-o ang imong kasing-kasing, wala kay gahom niini. Ang Ginoo mao ang nagpukaw or nagbanhaw sa patay nimo nga kalag. Sama sa gisamaray sa Synod of Dort, usa ka confession of faith, mga kaigsunan, ang giingon dinhi, it is a regeneration, a new creation, a raising from the dead, a making alive which God works in us without our aid. Wala gyud tay contribution sa atong pagkatawo pag-usab. It was the exclusive work of the Holy Spirit. Busa ang tanang himaya atong ihatag sa atong buhi nga Dios. Ikaduha nga application, mga kaigsuunan, kinahanglan nga mahimo kitang mabinantayon kanunay. Ayaw gayud pag-conclude nga ang imong kahimtang nakabase sa imong pagbati. Do not base your security on your emotion. Ang imong seguridad anaa gayud sa saad sa Ginoo, anaa sa pagpanglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi, pagpanglihok sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, nakatabuk ikaw gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon, ngadto sa bag-ong kinabuhi diha sa atong Ginoong Hesukristo. Now, alang sa mga higala nato nga wala pagyud diha kang Kristo, nga atong ingnon nga hangtod karon nagkinabuhi sila diha sa sala, milangoy gayud sila sa ilang kasalaanan. Kinahanglan gayud nga mudulot sa inyong kasing-kasing ang gipamulong ni Kristo. You must be born again. Kinahanglang matawo ka pag-usab. Kay kung dili ka matawo pag-usab, kung dili mabanhaw ang imong patay nga kalag, kung dili mabag-o ang imong kasing-kasing, malaglag gayud ikaw. Walay middle ground, walay tunga-tunga nga dapit, mga kaigsuunan. Kung ikaw mamatay sa imong kamulong nga kahimtang, ang tunglo sa Dios magpabilin diha kanimo ug imong ikinabuhi ang imong eternidad didto sa lawa sa impyerno nga kalayo. Ug ikaw hukban sa Ginoo sa makatarunganon gayud nga pamaagi, gumikan kay misupak ikaw, mirebildi ikaw sa buhi nga Dios. Apan, kung kini pagpanglihok sa balaang espiritu, unsa may imong mabuhat higala,
Kinahanglan gayod nga mudangup ka sa Ginoo. Kinahanglan nga musangpit ka sa Dios, magpakiluoy ikaw. Ug ang saad sa Ginoo nagpabilin, si bisan kinsa ang muduol kanako, dili ko gayod isalikway. Kinahanglan gayod nga imong ang kunon higala nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, nahailalom ikaw sa tunglo ug kapungot sa Dios apan salig kang Kristo. Gumikan kay iyang gisulbad ang imong problema sa sala nga dili nimo kayang sulbaron. Giun sa pagsulbad ni Kristo, iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios tungod og alang kanimo ug kanako. Ug ikaduha, iyang giula ang iyang dugo, iyang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon. Kay nganuman ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Busa higala, dangup kang Kristo, tutok kang Kristo. Ang problema nga dili nimo masulbad, gisulbad na ni Kristo, pinaagi sa iyang pagkamatarong ug pinaagi sa iyang dugo. Nga kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo, ikaw maluwas. Ikaw makabaton og bag-ong kasing-kasing, bag-ong kinabuhi, ug ikaw makauban sa atong buhi nga Dios hangtod sa kahangturan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified. The mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, He will remember me. Oh, what a shame to kill Him there on that rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and He will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed this chilly sea?
will He His love to show. Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly, pearly gates, He will remember me. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.